Mayor Miguel E. Silva Jr. nadakpan sa kapulisan sa Davao de Oro, baguhay pa lamang. Atong pamatiyon ng tipik sa interview sa labas nga balita sa Bukidnon o tipik sa pamahayag usab sa Police Provincial Director sa Malaybalay o mao kini ang iyang pahayag. Kani nga pagpatuman nato sa warrant of arrest is dili lang ni justisya sa complainant, dili justisya po siya kay kung wala man po siya sala, at least pamatud-an niya sa korte na wala siya sala. So karon nga na sa kustudiya sa korte, dagan nga kaso aron makahibalo na ang katawhan ug sa katinuod kini nga mga kasuhan. Sinugdanan ningon si Mayor Silva sa among interview sa sir nga doon na sa mga threat mo hinungdan nga di siya magpadakop, dili siya magpakiniang safekeeping sa pulis tungod kay nasa threat sa kinabuhi. Unsa ka bugat ang seguridad nga yatag sa provincial command para sa seguridad, isip Mayor? Yeah, I made sure na safe yun siya. Kaya dili ko gusto nga mabutang ka sa kontrobersya nga may tabo sa isa ka political leader diri sa probinsya. In fact, right after that, I was informed nga aresto na siya. Yatog ito dito. Muna nga hangtod karon wala pa ko'y tarong nga tulog. Ikuyugan gid nako siya hangtod makaabot siya diri kaya ron makampante siya, makita niya kung nako sa iyahang duol na wala gyud may tabo sa iya. Kaya unay may tabo sa iya. Una sa ako nga madisgrasya bago siya kay dako kay na nga sagpa sa akong leadership ug naay may tabo sa usa ka inana nga katag-as nga leader sa atong probinsya diri sa labas nga balita sir. Labas nga balita, ang inyong Bukidnon Police Provincial Office aga-assure sa publiko nga kami andam kanunay nga ipatuman kung sa man ang among obligasyon para sa katawhan, para sa pagpatuman sa balaod, sa peace order, sa pagprotekta sa atong katawhan. So wala mi ginapili, wala mi ginadapigan, mapadako mo pagamay. Kami andam kanunay nga mo alagad sa inyo. Okay, sir, giyon sa pagmonitor sa tropa nga naibawaan nga tua sa naisgutang lugar nga naisgutang Mayor. Of course, kini sa ginatawag nato nga intelligence-driven police operation. Si Mayor is considered nga highly influential na sa mga resources para makaiwas sa mga pag-aresto o pagdakop sa mga daghang mga amigo, daghan siya mga pwedeng maadtuan, daghan siya mga resources na pwede magamit aron dili na ito mapatuman ang pag-arrest. But definitely sa atong gisulti kanina sa press conferences,